Aniya na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Lunes. Tresi anyos nga lalaki patay sa sunog sa Barangay Dulho Fatima, 32 ka mga panimay apektado. Certificate of Finality gi-issue na sa COMELEC kang dismiss Mandawi City Mayor Jonas Cortez. Liquor ban ug pagdili sa mga street party atol sa sinulog ipatuman. Ug imahe ni Senyor Santo Niño miduaw sa mga jail facility sa Cebu City ug Talisay City. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Maayong hapon, ako si Luan Merondina. Usa ka bata ang nakalas human miulbo ang sunog sa sitio Lower Galilee sa Barangay Dulho Fatima gahapon sa kadlawon nga miugdaw sa kapin 30 ka mga panimay. Anong report ni Alan Domingo. Misilaob ang kayo samtang nahinanok pagkatog ang mga malupyo sa sitio Galilee. Pasado alas 3 Domingos kadlawon, miugdaw kini sa 32 ka mga panimay. Aron makalingkawas sa kayo, ang uban mikatkat pas atop sa usa ka establishmento, uban ang mga bata samtang niitsa pa sa ilang mga anak aron makalingkawas kini sa sunog. Mata na mo, aso na. Unya, nag-isod na mo panghipos. Wala na, wagib na hipos. Di na may agi atop, wala may kanaog dali. Di na kanang atop, nataas kayo. Pagdritso na ko, paglingin ako, wala man day siya. Mato, akong babae, akong gikugos, ako lang gihatag sa akong silingan. Kaya ako silang itanaw diri sa pika sa may sumil. Apan wa makalingkawas ang 13 anyos nga si Richford Kahan nga giswayan pa unta pagpukaw sa kauban ni Nisbalay. Ang bata sinagop sa tag-iya sa panimay diin giingong nagsugod ang kayo. Miabag ang Department of Social Welfare and Services sa pagpalubong sa bata ug sa paghatag usab ug hinabang sa mga nabiktima sa sunog. Butan ka na bata. Butan ka na. Oh. Anak lang ko po yung inyo, BJ. Parang, basta kung siya yung isugot ko niya. Upon checking sa mga around 3:50 no, in the morning, hindi na nakita yung 13-year-old boy. That prompted an adoptive father to ask the assistance of the firefighters no na kanilang anak ay na-missing. Complete gid namo ang assistance gi-accommodate tanan gikan sa dito sa St. Francis, paghaya, pagbayad sa plenarya, then pagbayad sa cementerio, sa simbahan tanan full accommodation tanan. Dining balayag ingon nagsugod ang sunog pasado alas 3 sa kadlawon diin nakalas ang 13 anyos nga batang lalaki. Padaan pang gibisigahan sa Cebu City Fire Office ang hinungdan sa sunog nga nagbilin og 9,000 pesos nga danyos. Samtang makikita ang kagamhanan sa dakbayan sa Tag-Iyas Luna nga gitarukan sa mga nasunog nga panimay aron hangyoon nga tugutan ang mga biktima nga makatukod gihapon pagbalik sa ilahang mga Pinoyanan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gitunan karon sa Talisay City Police ang pagpasaka usab og kaso batok sa 16 anyos nga moy nagbitbit sa nikagar nga Goodbye Philippines nga moy hinungdan sa kamatayon sa 10 anyos nga batang lalaki sa Kandulawan, Talisay City. Ang report ni Femari Dumabo. Gibutyag ni Police Lieutenant Colonel Epriang Pagoyod, hepe sa Talisay City Police, nga ilang gitun-an ang posibilidad nga lakip sa pasakaan og kaso ang 16 anyos nga mo'y nagbitbit sa nikagara nga Goodbye Philippines. Ilang tan-awon kung ano na ba'y pagpabaya nga nahimo ang minor de edad. Sa miaging Enero 3, napasaka na ang kasong reckless imprudence resulting to homicide and multiple physical injuries. Human malapas ang Executive Order 28 ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga naglatid sa lagda sa paggamit sa mga pabuto. Laing gibasihan ang Republic Act 7183 nga naglatid usab og lagda nga nagdili sa paggama sa mga firecracker nga muhatod sa kadautan o kaha sa kamatayon sa mabuthan niini. Usa sa gidili ang Goodbye Philippines nga mooy gibitbit sa 27 anyos nga lalaki nga mibutuhuman mikagar atol sa pagsugat sa bag-ong tuig. Mitahan ang 27 anyos nga lalaki sa kapitan sa Barangay Kandulawan nga mooy gatugyan kaniya sa Talisay City Police niadtong Huwebes.
Actually, tinitignan din yung probable cause din kasi yung bata na isa na yung nagdala ng pabuto. Kasi we might be also considering siya na yung negligence niya rin po yung pagdadala. Kung pa tayo ng ibang ebidensya to establish po yung isang bata. Gilagway ang 16 anyos nga mo'y midala sa mikagar nga Goodbye Philippines din kini mibuto nga mikala sa 10 anyos ug miangol sa upat ka minor de edad nga nag-edad og 8 anyos, 10 anyos, 16 ug 17 anyos. Ang 16 anyos nga naangol mo'y gitun-an nga pasakaan og kaso sa kapulisan. Samtang sa pagbisita ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas sa haya ni Jeremy Kagang sa Barangay Kandulawan sa niaging semana, iyang gipasalig nga abaga ng pamilya sa pagpahiluna sa pateng lawa sa 10 anyos nga biktima sa pagbuto sa Goodbye Philippines. Oban ni Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Duha ka mga tao ang nangaangol human malimbuwad ang ilang gisakyan nga L300 van dihang nasagid kini sa usa ka prime mover sa South Coastal Road kon SRP kagahapon sa udto. Gikan nag-deliver ang van sa mga produkto sa usa ka mall dihang nagsubay sa highway ug kalit lang nga mihunong ang gisundan ini hinungdan nga nag-full brake ang driver ug naigo ang prime mover sa kilid. Daling gida sa tambalanan ang driver sa van ug ang kauban ini nga pulos ana-ana sa luwas nga kahimtang. May responde ang mga sakop sa Cebu City Transportation Office uban ang police investigator sa dapit. Nabitan na hinuon ang van samtang ang prime mover nakaangkon ra og minor damage sa kilid. Mipagawas na og Certificate of Finality ang Commission on Elections kabahin sa pagdaga ni kanhi Mandawi City Mayor Jonas Cortez sa eleksyon 2025. Dugang detalye ni ini ug unsay reaksyon sa iyang kampo sa live report ni Nico Sereno. Nick? Yes, may kun pinalman ang desisyon sa COMELEC and Bank. Apan matod sa iyang kampo, nag-uong pa karon ng ilang mosyon dito sa Korte Suprema nga mao'y angayang paabuton. Sa dokumento nga gi-issue Enero 3, gipagawa sa Commission on Elections ang Certificate of Finality batok kang kanhi Mayor Jonas Cortez. Kini human gibasura ang iyang motion for reconsideration ug gipatigbabaw sa COMELEC and Bank ang nahaunang desisyon sa Second Division. Kini ang hingpit na nga pagkanselar sa iyang Certificate of Candidacy. Matud sa COMELEC, kay milapas na ang 5 ka adlaw sukad sa pagpagawa sa resolution ni atong Disyembre 27 ug walay restraining order nga na-issue ang korte maong final ug executory na kini. Apan sa iyang bahin, ang kampo ni Cortez masaligon nga makadagan kini sa eleksyon. Sa miaging semana, miduso sila og petition for certiorari sa Korte Suprema, nangita og injunction, status quo ante-order ug nullification o pagpakaway bili sa nahaunang desisyon sa COMELEC. Nakakwestiyon ang iyang kampo sa timing sa pagpagawa sa desisyon ni atong Disyembre sa katapusan nga working day sa tuig, maong lisod ang pagpangita og temporary restraining order. Hopeful. As team Mandawi member, confident pa mi nga makadagan. Supreme Court is the highest court of the land. Mao na naglaom ng dan. Mato ni Mayor Bersede, kung pinal na sa COMELEC, angayang atangan pa ang desisyon ni ini sa Korte Suprema. Panawagan niya sa mga tao, Let us be calm, hulat lang ta, di lang ta na magsikwanan sa social media nga ug unsay mabutang diha kadaghan kay mga trolls diha nga both sides nga trolls ang ato lang let us wait ug unsay come up decision ng Supreme Court. may doon na pa'y mga jurisprudence nga gisite kining kampo ni kanhi Mayor Cortez sa pipila ka mga desisyon sa Korte Suprema, mga election cases nga mo ilang gitinguha sab nga mo ay mapatuman ning ining iyang kaso karon. Apan samtang wa pa'y desisyon ni ini, ang labang hukmanan nagpaabot lang gyud ang tanang kampo sa unsa may ilang ipakanaog nga desisyon. May Daghang salamat, Nico Sereno. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak.
Gipasusi karon ni Bohol Governor Erico Aristotol Umentado ang pagkadaot sa mga coral sa kadagatan sa napaling dive site sa Barangay Tangnan sa lungsod sa Panglao. Gustong masayran sa gobernador kung natural ba ang hinungdan sa pagkaguba sa coral o may migunit niini nga misangpot sa pagkagusbat. Nasayran sa lalawigan ang pagkaguba sa coral reef sa miaging Biyernes. Nasagmuyo si Umentado sa nahitabo kay ang coral reef mo'y naghatag og kinabuhi sa mga marine life lakip na sa mga tao nga nanginabuhi sa dapit tungod sa mga turista nga mobisita sa dive site. Nanawagan ang gobernador sa mga nagpuyo sa dapit nga tabangan ang kagamhanan pagbantay sa mga coral reef nga bahandi sa kadagatan. Subay niini nagplano karon ang lalawigan nga ang kasamtangang siradan ang affected area samtang himuon ang rehabilitation sa nangagubang corals. Dili pa mabutyag sa provincial government kung unsa kadugay ang pagsira sa dive site nga mag-agad sa resulta sa investigasyon sa task force nga gitahasan sa gobernador pagsusi niini. Basig masirado na po ng napitan for temporary arong o na mag-involve ng mga divers or mga snorkeling diving or free dive na nag-engage diya mo'y nakakot damage sa corals, then they have to feel the consequence. Sa miaging Sabado, napahigayon na ang investigasyon sa task force sa dapit sa dive site diin naguba ang mga coral reef. Giila ang Panglao Island isip best dive site sa nasod. Lapu-Lapu City Police nakakuha og dugang mga saksi nga makapalig-on sa kaso batok sa kanhi uyab sa 42 anyos nga babay nga biktima sa pagpanunggab sulod sa usa ka modern PUJ niadtong Disyembre 28 sa gabii. Samtang gipaubos na usab sa motu proprio investigation ang duha ka mga arresting officer ug investigator sa maong hitabo. Ani ang report. Hayan karong simanaha, mapasaka na ang kasok batok sa kanhi uyab sa biktima kinsa base sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Police mao'y responsable sa pagpanunggab sa 42 anyos nga babay sulod sa modern PUJ niadtong Disyembre 28 sa gabii sa Barangay Ibo. Matod ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga adunay tulo ka mga pasahero sa naasoy modern PUJ ang mipadayag og kaandam sa pagtistigo batok sa suspitsado. Usa kanila gikatahong naka-video sa itsura sa suspitsado. Naka-video sa iyang cellphone, mo to'y nakalig-on sa atuang ebidensya. Kaya while ongoing ang incident, naay kaning usa ka pasahero, naka-video siya sa suspect. Sa pagdagan, no, tong nakita na to nga mao gito ang suspect atong gi-pursue. Samtang gipaabot pa sa Lapu-Lapu City Police ang hukom sa bana sa biktima kun mopasaka ba kini og reklamo batok sa driver sa modern PUJ nga mo'y nagtumbo kaniya nga responsable sa krimen hinungdan nga gisikop kini sa kapulisan. Dugang ni Torres nga samtang bugtong tinguha lang sa duty officer sa Police Station 5 niya ng adlaw uban sa duha ka arresting officer ang pagsikop dayon sa suspitsado base sa pamahayag sa driver aron masigurong dili makaiskapo ang responsable sa hitabo apan may pagtulunan usab silang nahipo sa maong hitabo nga makahatag og dugang giya sa mga investigador. Bisan kun wa mo padayag ang bana sa biktima nga mosangat og reklamo batok sa mga pulis apan mihimo na og motu proprio investigation ang Lapu-Lapu City Police batok sa duty investigator ug sa duha ka mga arresting officer. Karon naghimo ng motu proprio which though ongoing ang motu proprio investigation amo gyapon ning pangutan-on si complainant og willing ba siyang ma-execute og affidavit against sa katong nidakop sa iya. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Usa ka batan-on patay human nalumos sa sapa sa pili sa barangay Cangumbang, Palo, Leyte niadtong Sabado. Makita sa video nga gipada ni Liomar Canabe nga nagkaguliyang ang mga tao human mahawas ang patayng lawa sa 12 anyos nga batan-on. Ang nulumos na ila sa alias nga si Maki, usa ka grade 5 student ug residente sa naasoy dapit. Gingong gikan kini nagbisikleta ug nakadesider nga maligo sa sapa. Matod sa Palo Municipal Police Station na anod ang batan-on sa kusog nga bulog sa tubig baha. Miabot sa dulan 2 ka oras ang gihimong rescue and retrieval operation sa mga residente. Gisuwayan og tabang sa mga mi-rescue ang biktima apan nakutluan gayud kini sa kinabuhi. Mga sakop sa Philippine Coast Guard sa Mandaue nangandam na sab sa ilang tahas alang sa umaabot nga Fiesta Senior. Ang report ni Nico Sereno.
Gipangunayan sa mga city officials sa Mandawi ang pag-turnover nining bagong unit sa pick-up vehicle. Midawat ang mga opisyales sa Philippine Coast Guard Mandawi Substation nga maoy nag-request niini. Gikalipay kini sa mga opisyales nga magamit sa ilang adlaw-adlaw nga operasyon. Lakip na sabkuno para sa pagpangandam sa mga taha sa umaabot nga Fiesta Senior. Maray ang Coast Guard para po paghatag o pagpuno sa serbisyo sa Mandawi, makatabang sa Mandawi mo itong ato pong gahinan sa. Para sa safeguard sa maritime kuan in case of disaster or relief operation, dako gud ni matabang sir sa Philippine Coast Guard. Alang sa Fiesta Senior, kaabag ang Coast Guard sa composite team sa mga law enforcement agencies nga maoy mopatunhay sa kahapsay sa kalihukan. Sa Mandawi, lakip sab sila sa mosecure sa traslasyon pagsugat sa imahen sa balaang bata. Samtang sa fluvial procession, Sabado, bispiras sa kapiestahan, tahas usab nila ang pagsiguro nga mamonitor ang rota sa prosesyon sa may Mactan Channel. Lakip na ang pagbantay sa kabaybayunan sa dakbayan. Composite man sir tanan na kuan, tanan na uniform kuan agency na ay mga designated na kuan security procedure. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Daw susama sa Fiesta Senior ang kasibot ug ang kainit nga gipakita sa mga persons deprived of liberty kon PDL nga mipadayag sa ilang pagtuo sa Batang Jesus dihang gibisita sa Pilgrim Image ang mga jail facility sa dakbayan sa Talisay ug Subo. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Gisugat sa kainit ug kahinangop sa mga PDL ang pag-abot sa Pilgrim Image ni Senior Santo Niño sa Talisay City Jail Facility. Daw susamag nagfiesta ang pagbisita sa imahen sugod sa Biyernes sa hapon. Nagsinog ang mga persons deprived of liberty isip halad nilang sayaw alang sa balaang bata. Nagsilbi nilang mga festival queen ang mga BGMP personnel. Kumpleto sa mga costumes ang mga mananayaw ug madasigon usab sila nga misayaw. O ganaa ginusab ang iconic nga pagwarawara sa kamot sa mga PDL isip pagtahod ug pagtimbaya sa balaang bata uban sa pag-awit sa batubalani sa gugma. Ila kining halad pasalamat sa balaang bata kay nagpabilin man silang mga deboto bisan man tuod nga naa sila sa sulod sa jail facility. Karong katapusan sa buwan ng ilang kapistahan pahinungod kang Senior Santo Niño. Gibilin ang Pilgrim Image overnight aron adunay igong higayon ang mga PDL nga makatukaw ug makadangat sa ilang mga pag-ampo sa balaang bata. Halad tag pasalamat, misa, sayaw nga participants sa atong mga PDL. So overnight na ay kanang vigil, pwede makahikap ang atong mga PDL sa imahe, makasindi og kanang kandila og makaampo. Samtang, gibisita usab sa imahen sa balaang bata mga PDL sa Cebu City Jail Male Dormitory kagahapon sa buntag. Gidayungan ang imahen sa mga personnel sa BGMP ug gisugat usab sa mga PDL nga napuno sa kahinangop sa pagbisita sa Batang Jesus. Dayag sa ilang panagway ang kahinangop ug pagpadayag sa ilang paghinulsol. May uban usab sa mga PDL nga gabitbit sa ilang kaugalingong mga imahen sa Senior Santo Niño. Gihalad usab ang Santos nga misa nga gitambungan sa mga opisyal sa BGMP ug sa mga PDL sa Cebu City Jail Facility. Uban ni Rod Prado, Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Aprobado na sa Konseho sa Dakbayan sa Mandawi ang paghatag og gratuity pay sa mga job order personnel ug contract of service personnel. Sa labing unang sesyon karong tuiga sa City Council, gipaspasan ang pagpapasar kaganiha sa ordinansa. Ubos niini ang paghatag sa syudad og tag 7,000 pesos nga gratuity pay alang sa 2024 sa mga JOs ug contract of service personnel. Subay kini sa budget circular sab nga gipakanaog sa Department of Budget and Management ug aprobado sab ni Presidente Ferdinand Marcos. Sa pagpapasar hinuon sa City Ordinance sa Mandawi, dunay guidelines sab niini kun diin ang pipila ka buwan lang nga nagserbisyo mas ubos ug madawat.
o percentage lang sa kinatibuk-ang kantidad. Gipapaspasan sab sa konseho ang pagpagawa sa dokumento aron ma-process na ang payroll niini. Since today man nato na-approve no ang ordinance, so we have to wait nga magawas pud ni sa SB Secretary gyud ang final ng unsigned ordinance para makasugod na og process kay tungod kinahanglan man to nila ang signed ordinance di man ta maka-process. Gipakatap sa kapulisan sa dakbayan sa Talisay ang ilang mga sakop ngadto sa mga tunghaan. Kini sa pagtuo nga mas daghan ang mga tinun-an nga mudagsa karong simanaha. Mato ni Police Lieutenant Colonel Epriam Paguyod, ang hepe sa Talisay City Police, nga bisan pa man og niadtong Enero 2 pa ang pagbalik sa klase human sa taas nga bakasyon tungod sa Pasko o pagsugat sa bagong tuig, apan karong simanaha gyud ang dungan nga pagbalik sa pampubliko ug pribadong tunghaan. Nagpahimutang usab sila og assistance desk aron dali ra nga matubag ang panginahanglan sa kabataan. Gipahinumduman ni Paguyod ang kabataan nga dili magpada sa mga daotang tao nga gamiton sila sa illegal nga kalihukan. Gihulagway sa opisyal nga gigamit karon sa mga drogista ang mga minor de edad aron paghatod ug kuha sa mga illegal nga drogas. Iyang gitataw nga dili makatugot ang kapulisan nga gamiton ang mga tinun-an sa illegal nga kalihukan. And in coordination na rin po yan sa mga barangay, ma'am, to utilize their force multiplier. Since mahaba-haba po yung bakasyon, gusto po nating palalahanan ulit yung mga estudyante na maging vigilant po sila, no? Wag po nating bigyan ng opportunity yung mga would-be offender na ano yun, yung bigyan ng chance para tawan sila or gawan sila ng masama. Nipagawas og executive order karong adlaw ang mayor sa dakbayan sa Sugbo pagsiguro sa kahapsay ug kalinaw atol sa sinulog 2025. Samtang mga negosyante may pasalig nga mutuman sa lagda sa syudad. Anang report ni Alan Domingo. Gipirmahan ni Cebu City Mayor Raymond Alvin Garcia ang executive order ganiyang buntag diin nalatin ini ang mga gidili panahon sa mga kalihukan sa sinulog 2025. Apil na nini ang pagdili sa kalingawan o entertainment sa mga magian sa relihiyosong kalihukan atol sa fiesta. Senyor, idili usab ang street parties nga ipatuman sa bisperas o katumanan sa sinulog aron masiguro ang kahapsay sa agianan o galing adunay mo tumaw nga pagresponde sa mga panghitabo. Sa Enero 18 ipatuman ang liquor ban sa magian sa prosesyon sugod sa alas 6 sa gabi hangtod na sa alas 8 sa gabi. Pagka Enero 19 ipatuman usab kini sa mga dapit sulod sa 300-meter radius sa mga sinulog rounds alas 12:01 sa tuwang gabi hangtod na sa alas 10 sa gabi. Idili usab ang paggamit og mga botilya mabuak. Walay patuman nga signal jam sa sinulog matud sa mayor bisan pa man nga napanglantawang mo triple ang ginakanon sa mga musaksi sa sinulog 2025. Ipakatapos ang kapulisan, kasundaluhan ug uban pang mga ahensya sa gamhanan. There's no instructions for signal jamming. In fact, para nako it is important and imperative nga naatay po tayo signals because of emergency purposes. We learned from our lesson in the past nga og kinsay i-deploy na to in the morning, in the afternoon mga wa na. And then og times 3 ang atong contingent, just imagine the number of spectators nato. Samtang gihangop sa mga negosyante ang paghibalik sa naandang ruta sa sinulog sama sa Mango Avenue diin gipasalig nila nga mutuman sila sa lagda. So happy, Jude, happy as in. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Usa kayat ang nagkaaberya ug nagka-engine trouble samtang naglawig sa kadagatan sa tunga-tunga sa Bohol ug Cebu. Girespondihan sa Coast Guard District Central Visayas ang SB Lailani usa ka yate nga dunay sakay nga duha ka mga Australian nationals. Mihimo og distress call ang crew sa maong yate gahapon sa hapon mao miresponde ang PCG human makuha ang coordinates o nahimutangan niini. Gipada ang BRP Malabrigo aron ipahigayon ang rescue operations. Malampuson nga na-rescue sa Nabria ang SV Leilani ug pasado alas 11 kagabi nakadunggo na ang PCG vessel ug ang gi-rescue nga yacht sa pantalan sa Sugbo. Ning ikaduhang semana sa bagong tuig sugaton ang mga motorista sa gihulagway nga major pump price hike.
human sa gipatumang rollback sa miaging semana. Gipahaybaw na sa Sea Oil ug Shell nga mupausbaw sila og 1 peso and 40 centavos matag litro sa diesel, samtang piso usab ang aumento alang sa gasolina ug kerosene matag litro. Susamang usbaw-usab ang ipatuman sa clean fuel ug petrogas gawas lang sa kerosene nga wa nila ibaligya. Sugod nga ipatuman sa mga oil company ang usbaw sa produktong petrolyo alas 6 ugma sa buntag gawas lang sa clean fuel nga mupatuman ini sa alas 4:01 ugma sa hapon. Gipahaybaw sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau nga ang pagsaka sa produktong petrolyo matag litro subay sa pagmeno sa produksyon ug ang pagsaka sa panginahanglanon sa Estados Unidos sa Europa. Sugod karong alas 8 sa gabi, masaksihan na ang 11 pasundayag karong tuiga sa GMA Prime ang Mga Batang Riles. Ang explosive drama series nga gibituunan nila ni Miguel Tan Felix isip Kidlat Asuncion, usa ka batan-on nga nagpuyo sa kakabus sa sitio Liwana apan may prinsipyo. Gipanguluhan niya ang ubang kabatan-unan nga kabus usab nga sila si Kokoy De Santos isip Kulot Canlas, Rahil Birria isip Sig Borja, Bruce Roland isip Matos Victor, Antonio Vinzon isip Dagul Moreno. Silutan sila sa krimen nga wala nila mahimo tungod niini, makigbatok sila sa midaog-daog kanila aron paglimpyo sa ilang pangan ug pagluwas sa ilang dapit sa sitio Liwanag batok sa mga kurakot ug miabuso sa katungdanan. Ang mga batang riles mausab ang pagbalik sa mga tinahod nga action star sa nasod nga si Ronnie Ricketts, isip Bayani Salvacion ug Diana Zubiri, sa iyang special role isip Maria Mayin Asuncion. 35 anyos nga lalaking vlogger nga taga Basdako, San Vicente, Olango Island kinsa namisig sukad kagabi, nakita ng way kinabuhi sa ilawom sa dagat habig sa Marine Sanctuary. Ang naasoing vlogger gikatahong namana og isda kagabi habig sa Sulpa Island. Apan nahibong na lang ang mga kabanay ini kay milabay na ang pipila ka oras apan wa pa kini mitunga ug nilutaw na ang iyang pana, hinungdan nga mihimong gilayon og search and rescue operation ang mga sakop sa Lapu-Lapu City Rescue, BFP ug mga diver sa Dakbayan. Alas 11 ganihang buntag, nabangalan na lang sa mga diver sa Lapu-Lapu City ang patayng lawas sa naasoing vlogger nga anaa sa ilawom sa dagat habig sa Marine Sanctuary sa Barangay San Vicente. Sa labing awahing dagan sa panahon, padayong masinati ang uwanon nga panahon sa pipila ka bahin sa nasod tungod sa nagpasulabi nga lain-laing weather systems. Lakip na niini ang amihan, shear line ug intertropical convergence zone o ITZZ nga nakaapekto sa nasod sugod pa sa holiday season. Parehong naumol nga shear line ug ITCZ sa bagang mga panganod gikan sa nagkasugat nga hangin gikan sa lain-laing direksyon. Subay sa kasayuran sa Metro Weather, taas ang kahigayunan nga uwanon ang Samar ug Leyte provinces, Cebu ug Bohol. Masinati ang kusog nga uwan sa pipila ka bahin sa nasod maong magbantay sa posibleng pagdaha ug pagdahili sa yuta. Adunay kahigayunan nga uwanon usab ang nahabiling bahin sa nasod. Nagtuo ang mga residente sa Barangay Tulik nga aduna sila'y nakitang buhing pawikan nga naglangoy-langoy sa kadagatan sa Argao. Apan sa ilang pagduol, nabantayan nilang gihigot kini haduol sa usa ka ligid ug wa nay kinabuhi. Napalgan kini sa mabawong bahin sa dagat kagahapon pasado alas 7 sa buntag. Dali dayong gi-report sa DNR ang patayng pawikan ug dayon gilubong sa mga residente. Nagnegatibo sa random surprise drug test niadtong Enero 2 ang tanang 75 ka mga sakop sa Lapu-Lapu City Police diin sagad kanila mga intel operative. Nagnegatibo usab sa quarterly surprise drug test ang tanang 175 ka mga personnel sa Lapu-Lapu City Police Office niadtong Disyembre 17. Sa pikas bahin gikonfirmar sa spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office nga nagpadayon karon ang pre-charge investigation alang sa summary dismissal proceedings batok sa usa ka intel operative sa Lapu-Lapu City Police nga nagpositibo sa surprise drug test niadtong milabayng Oktubre. Kini human wa mo challenge sa resulta sa confirmatory test ang naasoy intel operative. Hayan kun mapamatud-an sa investigasyon nga migamit kini og illegal nga drogas, taktak kini sa serbisyo. Tako mo siya nga kaso is undergoan siya sa summary dismissal proceeding. Na siya 60 days ang summary hearing officer sa pag-resolve sa kaso. Kami, ang GMA Regional TV Balitang Bisdak, kinatibuk ang puwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nasod.
Maayong hapon mga kapuso.